Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, ang atong inusang pagampo, may usa ka pagpaila sa atong Kristohanong pagtuo. Atong gituohan nga ang kamatayon dili makabugto sa atong panag-inigsunay o panagsuod. Dini ato usab nga gipaila ang kalauman sa atong kaugalingon kabanhawan diha kang Kristo. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Itang tanan, Nagaumpisal ako sa Diyos nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas na kukuyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton, kay akong sala, akong dagong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria Tanay Birhen, sa tanang mga mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Diyos. kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon ang atong mga sala, o dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, ang kinabuhi sa tao imong gibuhat. Ang pasaylo sa iyang sala imong gitanyag. Busa nangamuyo kami alang sa mong igsuon nga si Isidro namo. Dawata siya, lakip ang iyang mga kalapasan, o putlia ang iyang gugma alang sa pakighimamat kanimo.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Halihog maglingkod ug atong pamalandungan ng mga pagbasa. Ang pagbasa gikuha sa sinulat ni Propeta Daniel. Niadtong mga nangatulog sa abog, yuta daghan ang mumata. Niadtong panahona si Miguel mutindog, ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong lungsod. Ug moabot ang usa ka panahon nga ang ingon wala pagayod mahitabo, sukad nga may usa ka nasod hangtod ni anang maong panahon. Ug niadtong panahona maluwas ang imong lungsod, ang tanan nga hikaplagan nga naisulat sa basahon, ug dughan niadtong nangatulog sa abog sa yuta mahigmata. Ang uban ngadto sa kaulawan ug sa walay pagtamay, apan ang mga mangilaamon, manggialamon, mudan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan, ug sa sila nga makabig sa daghanan ngadto sa pagkamatarong, mga himong sama sa mga bituon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may kahadlukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Ini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanan nga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasud-ong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Patalinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaloy ako ug tubaga ako ikaw o Ginoo ang akong gipangita, ayaw tagua kanako ang imong nawong. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Palihog manindog alang sa pagdaig sa Ebanghelyo. Hallelujah.
Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabira, ilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha siyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Usa sa mga kriminal nga mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Siya walay sala. Ug mingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi ako kung moabot ka na sa imong gingharian. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kalihog maglingkod. Ipag-usab mayong gabi ka natong tanan. Mayong gabi usab. Kumusta man mo? Okay pa? Okay lang. Buhay pa? Live ko gyapon. Oh. Okay, muna hinindot kayo sa kinabuhi nga luyo sa atong mga kasinitian sa kinabuhi. Natural na magyud ang sa matag-usa na gyud ang mga trials, problema. Pero naringkamot gyapon ta nga manginabuhi nga nagyapon malipayon bisan pa man sa mga pagsulay, mga trials sa kinabuhi. Okay, karong gabi una, ikaduhang gabi is atong paghalad pagampo sa atong isuon kang nung Sidro. So siguro mata gabi so lahi-lahi ang atong madungog nga mga ebanghelyo. Nagpadayag kini sa kinabuhi, uman sa kinabuhi diha pod padulong sa kamatayon o padulong diha sa kabanhawan. So gadayag gay diha sa to mga pagbasa karon sa unang pagbasa nga diin kung nagkinabuhi kita nga tarong tinarong o nagsubay sa kabubuton sa Dios, ipasalig dito nga mulahutay kita, sama kita sa bituon nga dili gid mapalong hangtod sa katapusan. So diha po sa tong ebanghelyo dinindot kayo ang pasalig sa isa ka kawatan nga nagpasol. Kadin ingon siya nga aksip ba nga kita dinhi gisilutan sibo sa atong nabuhat. So kung tanaw nato atong kaugalingon, ibutang nato ang atong kaugalingon sa nagbasol nga kawatan. So nindot kayo ang promise sa Ginoo. Iningon ang Ginoo nga sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. No? Nindot kayo ang promise sa Ginoo o pasalig sa Ginoo kung sa atong kaugalingon diha magpaubos o moaksip unsa man atong nahimo diri sa kalibutan. Kaya ako lagi sa akong pagpamalandong ba. So, kita maging tanan, mawala ng kalibutan. Yang atong kadulungan ba? Huwag atong imadsinon. Klaro ba? Huwag asa ta padulong diha sa atong karon nga kinabuhi o padulong dito sa ika sa kinabuhi. Klaro ba ang destinasyon nato? Gani, huwag nahinomdom ta sa kanta ba nga, uy tao, nasayod ka ba? Pangutahan naman to, uy tao, nasayod ka ba? Kung asa ka padulong. O bini, ito pangutahan mo sa kalibutan mo, nagibalo kita Asa ay mong destinasyon mo, padulong ka.
Pero kung diya sa espirituhanon nga espiritu nga kinabuhi, nalantaw ba nato kung asa ta padulong? Pangutanon na to tong kaugalingon daw. Makaangkon makata, pangutana ba makaangkon makata sa gipasalig sa Ginoo kay alang man atong tanan, wala may ingon diri nga gipasaligan ikaw lang ang gipasaligan sa Ginoo kadtong naghinulsol sa mga kalapasan nga nahimo. Klaro man kay dito sa isa gito nga kawatan nga nagbasol. Si Padre Pedro tipok-tipok ng puling Katolik, okay. Si Dimas, si Dimas ang naghinulsol, no? Siya ang naghinulsol ba? Ingon siya, Ginoo, kung maghari ka na, kung maghari ka na, unta, mapilmi, kung sa gingon niya, kapag nagbasol man si Dimas, ingon siya, karong adlaw, ato ka sa paraiso, pan ka natin. Kung siguro, kung atong tanaw na itong kinabuhi, pag itong ipangutana ko ganina, klaro ba ang atong padulngan sa pikas ng kinabuhi? No, kay nagbis man na diya sa atong nga buhat, kay gani gingon dito nga silot na to, no? Sibo sa atong nabuhat, muni atong silot. No? So nagdepende gid na kung atong tanaw nagdepende din na kung giunsa na to ang kinabuhi karon. No? So dako kay challenge hagit ka nato nga ana man kitay basihanan no sa atong kinabuhi nga dili pa lang sa kalibutan unta mangkon na unta ang atong kinabuhing walay katapusan. No? Ato na ta nang gibuhat dinhi pa. Kay pag abot na to sa pikas kinabuhi, wala ra bagay ingon nga pamilya dito, kung dili individual kita. Ang pangutanon sa Ginoo, unsa man ang imong kinabuhi dito pa sa kalibutan. Sa hilagi kay nagsalig man ta ang atong kaugalingon ta. Unya na ko No. Unya na ko magtilarom. Bata pa na ko, pero atong tinumduman nga kamatayon wala gyud bata igulang wa gyud nasayod kanu sa ta. So kinahanglan diya sa tong kaugalingon hagit kang ko nga mangandam. Ang pagpangandam dili lang sa mga material nga butang, kundi dili pod pinaka-importante katong espirituhanon nga kinabuhi. Kaya usahay mo kini ang daghang kayong babag sa pag-andam na to. So mga kaigsunan, diya sa itong pagpamalandong karon nasayod man di kita kung sa itong kaugalingon magpaubos maaksip ko doon sa mga atong mga kalapasan pagdulsol dayag kayo ang promise sa Ginoo na naiganti na mabot sa itong kinabuhi. So ginautunta na diya sa itong pagpamalandong karon makarealize ta na na pinaka-importante na dapat natin adaman sa itong kinabuhi. Diya sa itong pagpamalandong, maminaw ta, labi na yun atong tinuktukan o pamalandungan kining lyrics sa kanta ng atong biyanda. Sa krus sa pagmalubog
malandong sa mga awit, pinautunta, diya sa itong pagpaminaw sa mga lyrics, hinahinay yung tatang makarealize diya sa itong mga kalapasan. Palihog manindog. Sa itong katalimbanong pagampo, sa matag pagampo atong tubag, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Mga muyo kita sa buhi nga Dios nga dili magbuot sa kamatayon sa tawo, kundi sa iyang tunhay katunganan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Magampo kami kanimo Ginoo alang sa among igsuon nga mipano na dinhi sa among taliwala. Dawatan siya Ginoo sa imong dili matungkad nga kahayag. Ihatag kaniya ang kapuno o kahimpitan sa iyang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Magampo kita alang sa atong igsuon nga si Lolo Sidro nga nag-una kanato diha sa Ginoo nga ang iyang katapusan nga pangkayutaon mao ang usa ka bagong sinugdan sa kabulhan nga walay kinatuban. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Magampo kita alang sa pamilya nga nahibilin nga upayon sila sa mga tawo nga maging una-unaon o nga tandugon sila sa pagtuos sa mga takna nga malisod. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Magampo kita alang ni adtong tanan nga nangamatay nga mag-atubang sila sa takna sa kamatayon nga maandamon ug maginantayon linugon sa usa ka dili kalumpag nga paglaom sa lapad nga kaluoy sa tunhay nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Magampo kita sa hilom alang sa personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nasayod ka sa diha sa tagsa-tagsa na mong kapagalingon, labi na gyud diha sa mong pagkamakasasala. Usa na ngayo kami sa imong kapasiluan. Ug kining among mga intensyon, mga pagampo karon, among ipadangat kanimo pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Karon, pagampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ang imong
ug dinhi atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Yes, kalinaw. Palihog maglingkod alang sa pagkulikta. Lawas o talang, ihatag ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ginoo, aniya ako. Andam sa kanunay, moalagad kanimo. Ginoo, tandali ako. Matuman punta ang tanan nga mga sugod mo. Adlaw gabi sa taknang nga tanan pagdayon ta. Salamat Ginoo, saway katapusan mong gugma. Ginoo, aniya ako. Andam sa kanunay, moalagad kanimo. Ginoo, tandali ako. Matuman punta ang tanan nga mga sugod mo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, among gitugyan kanimo ang among igsuon nga si Isidro namo. Karon nga mihali na siya nining kinabuya. Magapuyo unta siya kanunay uban kanimo. Tungod sa imong kaluoy ug gugma. Pasaylua ang tanang mga sala nga iyang nabuhat tungod sa tawhanon nga kahuya. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug karon atong itugyan ang atong igsuon sa atong labaw nga makagagahom. Sa imong mga kamot amahan, ang among karong igsoon itugyan. Nawata siya sa paraiso, malahumon kami o Ginoo. Salamat sa imong kaayugon.
bulag kita sa atong igsuon kang nung Isidro, atong itugyan ang iyang kalag sa atong buhi nga Dios. O manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong ikaduhang gabi sa atong paghalad pagampo alang sa atong igsuon, atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.